Aron moduyog sa kasadya sa pagsaulog sa Pasko, ani ay usa ka lechon nga colorful kaayo nga nakadapit sa atensyon sa mga netizens. Tanaw nato ni sa report ni Mark Abella. Dili kalikayan nga ikaw makalingi kung moagi kini sa imong atubangan. Kaya ang naandang lechon baboy sa atong pananaw, gihimong mas mabulokon pa ngadto sa bungaw lungsod sa Valencia, lalawigan sa Negros Oriental. Pinaagi sa food coloring, dayag ang kamabulokon sa lechon baboy nga gituyo sa Banay Aranza, mabati lang ang diwa sa Pasko. Sa post ni John Fred Aranza, daghan ang nahimuot sa iyang gitawag nga lechon de Pasko. Matod niya nga gitawag nila kini nga lechon de Pasko kay daw susama kini og color sa Christmas tree. Wa mi ga-expect nga mag-viral day siya. Daghang nag-contact nga nalingaw o nalipay sa among nakuan. Gibuhat nga cute daw ang lechon. Dugang niya nga di lang kini ang labing unang higayon nga nag-viral ang ilang gilutong lechon baboy kay nag-viral usab ang ilang lechon reggae kaniadto. Gipanigurado ni Fred nga magpabilin ang kalami sa lechon baboy bisan pa man lahi kini sa naandang hitsura sa gikahinamang putahe sa mga Pinoy. Giklaro usab niya nga dili baligya ang lechon baboy nga ilang giandam, inay nga panghikay lang kini sa Pasko kauban ang iyang pamilya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Abella. Balitang Bisdak.